luya kay mga ma'am sir. Ang nabuhi bit ang taon bisag yung nanira yung sitwasyon. Go! Pwede mo utana? Naman, Unsa man ni bukira dire? tingma to. Ha magkagikan? Bukid, nagkuhag saging. Ha? Bukid, nagkuhag saging. Nganong mag-ingon ana magamaglakaw? Adaan naman eh. Ha? Inborn na. Inborn na nimo? Oo. Ibutang sa imong saging be, pwede makigistorya ko nimo kadiyot. Sige. Be. Ay sabi. Kaluoy po nimo oy. Kaluoy po nimo oy. Imo ning gituba dito sa bukid. Oo. Unsa man nimo? Baligya lagi, palit bugas. Ha? Baligya, palit bugas. So mao ni ang imong gi tuba. Pila ra may halin ani? 50. 50 pesos? Oo. Igo ra gyud na ipalit og bugas. Siguro na, kurang po isa. Ay ikaw ra pud isa. Bilib ko sa imo ba naning kamot ka bisag ingon na imong sitwasyon. Kamot tayo tani eh. Huwag tayo kaunon, ngayon kamot. Unsa dol? Huwag kaunon na ako. Di man yung kamot. Wa kay kaunon og dili ka maning kamot. Sa ato pa dugay na ka nagsigig saka ng bukid nga ingon na ra imong trabaho. Oo. Matay magkamang ra jud ka no. Luya pa sa imong sitwasyon eh. May kusog na yung tuhod ko. Ay wala na kusog imong tuhod. Kami. Sa man sir nga. Tao raman ko gingunan eh. Dili ko manginabuhi, patay ko. Antos man jud kag kamang ani bukid yun para buhi ka. Oo. Para makapalit lang kag bugas. Wala day kay bugas sa inyo. Lagi. Saging ramong kaon. Ay saging ra imong gikaon? Napamuhi ko bawang diri saging o. Haman. Na. Daw be. Haman. Nara. Amo ni imong gibaon-baon dito sa bukid. Unsa maura ni imong gipamahaw pa niadto? Nara lagi. Unsa pa man kay oras sa dito sa bukid ay? Iya pang buntag. Sus Ginoo. Mo nay salin sa imong paniudto karon. Maura po na yung panihapon no, di mahalin yung saging. Maura po na imong panihaponon. Ug di mahalin imong saging. Oo. Malaging nga nila sir, basta di lang makutyan ang tiyan. Basta dili lang magkutoy imong tiyan. Oo. Malag saging ra imong kanon. Saan man sir, nga sir man yun. Pobre man ko. Pagkataon po ko yung ani. Wala na kay lain panginabuhian. Tapod, kanang mamugha po usahay. Ay mabuga po kag kahoy. Oo. Believe jud ko sa imo ha ba bisag ingon ana ang kondisyon sa imong kinabuhi naning kamot jud ka ba? Kamot lagi daan eh. Kamot na yung kamang sa bukid sir. Ang kamot kag kamang sa bukid. Kani saging imo na inyo na kau galingon. Ako anong tanong sir? Dali kayo ta dito sa bukid. Wala sir, gipatanong mo naman ko diha. Aw di patanom na kas tag-iya das lupa sa bukid. Oo. Kibali mao na nimong narbis karon. Tetapi kaluoy sa imong sitwasyon ba? Saging raman jud imong gipamahal dito. Maro may mandali sir. Ngano magkinto man ka? Ngano magkinto man ka? Di man makuha akong, di man madapat ni. Ah dili na madapat ang imong diri ah. Anak na daan. Gahi na yung diri. Unsa man dulwa jud kay kusog wala jud kusog imong tiil. Ay, gamay ra po. Di jud ka katindog. Aman imong balay layo pa diri. Layo pa sir. Sa ato pa mukamang pagkadpadung pa sa imong balay. Oo. Tabing layo ka sa imong balay day. Layo lagi. Nya imong bukid da adol ra. Layo po. Layo-layo pod. Kan unsa pa man kay oras sa baktas padung bahada. Nga, alas 9. Alas 9 ka nagbahada padung diri ah. Dabi. Unsa namang oras ron alauna. Sa ato patuloy na ka o kaka oras nagkamangan ning bukid. Ah, di ka luoy nimo eh. Ito kaya akong sitwasyon sir. Sahigay sir. Pinagay ko halos kaon. Usahay di nakahalos ka kaon. Unsa gingalan nimo dol? Alexandro. Alexandro. Mo na imong gigamit-gamit ka ng sungkod. Kay di dili ka kabaktas ug wala po sungkod. Dili. Kibalik mo na imong gikuan nagkusog. Balance man ko. Amat balance ka ug magkuan ka. Sakto-sakto ni pud ni kabugat mong saging ba? Ne? Bugat gid ayo. Ay lado ka diri adon? Dili man kayo. Dili di mo lumad diri ah. Dili, dayar po mi diri kay balhin-balhin na kuyan kay wa man mi yuta yun. Ay malin-balin kagapuyan kay wala yuta. Hangyo ra mi og kuan. Asa tong musugot kuyan ilang yuta. Amahangyo ra ka. Ug asa ka dapit mo puyo. Oo.
Believe jud ko sa imong sitwasyon ba, taliwala sa imong kondisyon nang inabuhi man jud ka grangal. O sir, ay, may nalang nito sa mga awat. May nalang na sa mangawat. Kana yun no, maayo yun yung prinsipyo ba. Di basta-basta akong kinabuhi sir. Grabe gid kalisod. Lipay lang gay ko sir, makakaon kong mga duma-duma. Di ko manginabuhi sir. Tapos Ginoo pas mo gid sir. Mangiampo lang ako sa Ginoo ang tanan sir. Mo yun no, ampo lang yung kas Ginoo kanunay ha. Taliwala sa imong kalisod karon sa imong kinabuhi. Mas maayo yun ang natay Ginoo nga sampitan. Sir. Sige, ingon ali na lang ha. Tagaan ta lang kag kwarta oh. Ano sir? Ha? Ano na? Ingon na ni. Di ko mudawat lagi. Di na ko hinaguan sir. Ha? Kumudawat og di na ko hinaguan. Dili ka mo dawat og kwarta dili nimo hinaguan? Oo. Sige ra, kinasingkasing ko man eh. Ano lagi sir? Ha? Sige na, dawatar niyo. Sige lang, ayaw ka balaka ha? Sige lang, gikan ni sa kaitas ana, pagbuot ni sa Ginoo nga malabyan ta ka, magsugata ning kuan, taliwalas bukid. Ha? Sige na, dawatar oh. Sige lang. Oh. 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 Sige sir, salamat kay ani sir. Oh, sige ha. Imo nang pampalit og bugas ha. Karon pagi ko naka gunit og ngani nga kwarta sir ba? Ha? Karon pa ka kagunit og ngunan ang kwarta? Oo. O sige na pa oh. Tura ni sir. Ha? Ayaw. Dako naman eh. Sige na. May nalang ni para konsumo gyud nimo. Oh. Salamat kay sir. Oh, sige lang, pasalamat lang sa Ginoo kanunay ha. Sir. Oh, taliwala sa kalisod sa atong nagian, labi na sa imong sitwasyon karon. Pasalamat kay putas Ginoo, ampo jud ta kanunay sa Ginoo ha. Salamat kay ani sir. Unya karon kani oh. Pangpalit po nimong sudan, ipalit nagbugas. Sakto na ni sir. Ha? Dako naman eh. Sige ra, dawata lang. Kinasingkasing ko na yung paghatag. Salamat kay sir. Ha? Pasalamat lang kita sa Ginoo kanunay ha. Sir. Kana ipalit na nimong bugas ha. Palit po nimong sudan. Kaya para mo relax po ka. Kaya adlaw jud nimo ginabuhat. Hindi sir, usahay po magbugsag kahoy. Magbugag kahoy mo imong ibaligya. Oo. Labi ka kugihan nimo no bisag yung nanay mong kondisyon ba. Sir. Sige. Sige maoro to ha. Sige sir. Sige isulod ang kwarta sa imong kuan. Basing mawala na. Waday kay bulsa. Lagi. Sige. Sir, salamat kay sir ha. Sige ra pasalamat lang sa Ginoo kanunay ha. Ginoo kaluoy kay mga mamsero. Matay. Grabe nga sitwasyon eh. Alip eh. Grabe. Sige anak. Ako rin, alalay dre. Salamat kay sir. Sige. Anting ka kanunay ha. Sir. Sus, Diyos ko. Wadyo ko nagdahom mga kalabay kung ngunani nga sitwasyon. Layo-layo pag itong inyo ano. Sige, magsunod na lang ko sa imo ha. Okay ra? Okay. Sige. Basta lang paita. Luya kay mga mamsero. Nang inabuhi kita ng taon bisag ngunani ra yung sitwasyon.